dugay na mo na chat-chat. Magkita na pud mi. Pak. Ang problema lang, wala may pantalon. Wala man po yung mga kita na dito na pantalon ba. Bahalag pang-harvester lang. Bahalag na yung mga tagok-tagok, okay na siguro. Basta makapantalon lang ko. Dapat nindot akong atarbay. Kay excited na po kung makakita siya usab ba. Namo kay 50 diri abay. Ay na diri. Pahit na siguro na yung panglibre na ako siya. Okay na siguro siya ni ba. Balag makakaon lang junk food pun stragod. Cherry happy. Ang problema po lagi, ang pantalon. Asa mo kung makakita ni Ron? Uy! Sakto, ni pantalon. Aton sa na ako na ibe, samtang wala pa'y tao. Kani? Good siguro kani pa. Pang-harvest na siguro ni, kaya na masala yung saging. Sobra na ni. Uy, RRG! Guys, kaya ni ba? Gusto na ako, be? Sakto lang taba. Luwag lang. At sa siguro pa bay? Bay kay basta nagpabot at sa kananan ba? Dito bay among sabot. Tapos ako. Tawag Sprite. Salam. Ayan no? Bang! Init ang panahon eh. Kaya na kay pabulaw. At yung Sprite, yung bulaw. Uminom ng Sprite ba eh? Kung Pinana ng Sprite mo. sa huli ang pagsisisi na. Muling masisira siya. What? Ano ron? Ikaw, asa mo ka? Mandi oh. Awan. Meeting, may kagawang ha. Kaniman to ni. Grabe. Talon pa. Ito ta. Kalo. Sa itida na nakaroon ay! Ano to? Sa kananan kay mag-date mo sa tonggan ba? Babae ba itong lumot dito ha? Saan to? Sa Kilaryo? O sa Kilaryo, itong lumot dito ba? Itong babae. Ay, yan ang iyan. Hindi tinadahan to ba eh? Anong babae? Nakadugay na mo nag-chat-chat. Sugot na sila makipagkita sa kuha. Ay, magkita mo ron. Kita mo sa kananan dyan eh. Ay, at ay. Hindi mo mo pa. Dili pa. Pero moyag na. Kapit na. Ay, diya, may padong no? Diya, may padong. Basta mag-date na, padong yun na. Bantog ang nindot, tig pantalon ba eh? Sa bada. Indot kipo mo no? Sa bada kay kanay pantalon nakita na sa arbis no? Ayun, nagikan? Oh, pangarbis man eh. Wala, Gani kay ulit tagok ba? Gitagok eh. Pahit sa ko noon. Power kay Katay ray. Wara eh. Bitaw bay, dili sa akong magdugay bay kay basig nagpaabot na sa kananan ba? Motos ako. Ah, sige. Bida na mo. Tarong nga. Tias kagawang mo no? Sis, tirada ba eh? Yan, dugay na sa ito niya ginatitsatan po no? Base, ayos. Sugat pa lang atong pag-add niya sa Facebook kaya siyata naman niya. Ayo, tama eh no? Date. Kaon to ba? Kaon, gitu ba eh? Dagan siguro to kwarta ba kay magigit date man. Turma gani. Sakto kay pirma. Simpla na to, sundan to siya. Kung kakaon pa to sila ba? Ilan sa mapakita na yun. Katulad sa nga ng apan. Watan na to siya, maka-order sila ka ng Mag-order na ba? Diyan, tapos sulod no? kaon ba? Surupon lang din. Yan, siman. Tara, doon na to ta. Ano to? Buang bra. Kaon, di ba? Ay salamat naabot ta jud ko. Wala pa man siya diri abay. Diri mo na mo sabot bay. Wala pa man siya. Pero sige lang. Pabotoran lang ako sa diri Sa itin na umakta siya ba. Ay pasan 50 ron. Na katong kagwang di karon. Na jud di ay. Ngayon na, di ka di ay. O totoo trapod. Kaya abi mo kuno kana diri daan. Dugay mo sa balay gud ba kadahog trabaho. Tagusat. Bro, mga kagwang. Bro. Ayan, ay. Nalikiyap pa yun. Oh, gina tong sa Kilaryo no? O, di na, day. Sa Kilaryo, yapon sila nangao no? Hati kayo. Ano? Apiki na magay madto ito ba? Sakit magay sa mata na sila ba? Sakit ikay Oh, wala ko na oh. Ha? Likod sa. Ay diri sa to kay para gwapo ang setup na to. Kung pasya tayo, kung samta dia. Dia pun mamuntay mato. Apiki, pugig madto ito no? Mojud. Kasi na ta. Kapugig bagtas ba yatay? Pasya lang ta, mga unang taga to ay. Ano na no? Ganun yapon ta dia, maulam ta bro sila. Tuan, Sige na eh. pasya lang na. Mugot ay partner na agad, tara. Yan eh. Ay, tani wa Paris ay.
Nya, unsa man nimo ah? Ikaw. Ah, grabe po na ako eh. Samot man ta kain laban na. Kanang pagkaon na siguro. Ikaw bahala ba? Unsa naman ka eh? Aw, abi na og ako imo ha. Huwag dyan na to ron. Mabutan na to ron. Lata ta dire ka tutod. Sa'yo lang ako naging ganito. Para bang nasira ulo ko. Bader ng puso ko'y unti-unting bumibigay. Sinisira mo. Tagal kong malas sa pagmamahal. Ilang beses nang nasasaktan. Sana'y di na maulit ang dati. Ayoko na munang maulit ang dati. Sa'yo lang upahin. Sa'yo lang. Uy, sana all na uyab. Mga pangit ra ba? Di kagaya nako, guwapo, high trap pa jud. Sugod din yung mukha ano eh. Nya, nabusog ka. Langay, kapoy ko baktas. O, nabusog ko. Ah, nabusog day ka. Abi mo ganahog nga wala ka nabusog. Busog, oy. Pilaragay kaon good. May gani gipangyo ko ni ante. Igo-igo ra jud ang 50. Sa inyo ni ma? Ah, wala oy. Anak ko ba? Daro dili ko ni mo sugtan ani kay librehan ng tiga balidaghan. Abi ko gud sa imong giingon. Sugton. Paspas naman kay. Lagsa ko. Laag. Patay, wala na mo koy kwarta diri ah. Kwenta ra baya to. Man na lang. Hapon na baya. Sige, ugma na lang. Kay hapon na po do. Mauli na lang ta. Sige, tara.